Hello guys, good morning. Maglimpyo mi ari guys karon. Kaba na si Inan. Maglimpyo mi sa sagbot. Basta summer guys, dahil sagbot ni amo dapit. Mga dahon. Mga grasses noon. Patay gadget kay may tubig, summer man. Pero dahag dahon mga hog. Dakan ka adyo awa tapis karsada hinluan namo banimin ninyo guys. Salamat. Maghinlo may ari guys, hugaw na among daan. Bisperas na rabag mapuhon guys. Fiesta na sa unahan nga baryo sa Libertad. Dahang mga ani guys manang dapat manilhig jud meron. Si Inan. Diri sa among atubangan guys na ay gibuho oh. Pan kuno ni tauran kun nig solar nga suga sa baryo bani nga project lungsod. Barangay din nga project guys. Lamdag na ni amo ini gabi kay nanay solar oh. Itukod. Papabutang ig semento. Malamdag na ni pon ini pista gabi guys na mamistag disperas. Di na mahadlag. Ngit-ngit man gud ni dapita ani kay pilar way mga suga in taon. Da minteryo na atbang. Pero mataod na ng kuan, solar project sa barangay kami. Awaan na. Kuan ko na ni siyam ko na ni ka suga guys gikan aning amo hangtod atong ubos. Aw anang kurbada. Aw di pa unan pas kurbada de atong asa dapit merkado de dapit. Ana, siyam ko na ni ka solar. Lamdag na ni dapita de pohon. Nahadlok magsuri-suri gabi. Yati man kasi ni haling-haling kaya nagmo sila og. No. Grabe dagan nagko ano yun? Dahon. Dahag dahon guys. Ano labay? Tarak. Kuan sa na ning dustpan. Magi patong butay isilig ni ha. Ano butay na dagan? Kuha dagan na. Pani kay mo mag butay. Nah, sana ni. Be, nena be. Pwede na. Iup. Parang. Tupad. Ay tupad na. Naghang dahon. At least karasada. May palid. Mayaman Lord. A few moments later. Hi, salamat. Nahinlo raga jud. Malinis na po guys. Maganda talaga pag dalawa ang maglinis, tulong-tulong kasi madali lang. Kasi kung ako lang ang naglinis, ngayon hindi pa matatapos. Thank you Inan. Thank you guys for watching. God bless.